Uy, asa mo kita ninyo? Aw, kita ka, nakita ko naman tuyo. Saan man tana? Katon! Inyo nga ng lubi. Iyak na lubi. Sa pantana. Lagi na. Wagap, sabi tayo ni mas semua. Dili, di ba? Kamu may akong ipabantay ani din eh. Oh. Kap, Sama to. oh, ako'y kon ba kay akong kalubian ba halay ba nang mga bunga kay nahur kay sa mga bata lagi. Mati ka ng mga reklamuha ba? Dugay ra gyud ko anangan ako ni dagang kawat. Gusto man po. Dugay na bitaw ng But wala lagi ko kay Bokid dyan nangawat sa akong kalubian lagi. Basig, makailangan nimo. Butan ora na diha. Gani. Ila. Matay din na dili na gyud ni pwede. Ano ka? Mga tanod. Kamo tigrobing man mo. Oh. Oh, kinanglan Ato, kurbiyon ako. rubingon nimo dito. Rubingon nimo kay daghan gyud kay akong reklamo maabot dito Siya, sa. akong kalubian hala nahurap na wala Kaming bunga. hakap. Di, ayo kay Ano man? kuyog ta. Kuyog. Siya lang kay Karon dai kap, karon dai kap. karon dayon. Kay basig Sigap, alis makaturo ako, ko may ni kay dako ni glawas. Sige, amping diso ha. Oh, Salamat ya mo. Adto na ko ka ba? oh sige. Uy, cuy, kurutong asam mo. Naman deh. Asam mo. Unahan. At tumis unahan eh. Asa gani mo? Age, unahan lagi no. Unahan ko. Ge. Musugot me. Mutuman ka sa mong gi. Sunte. Oo, ge. Age. Tara. Tara. Tumuan ha, bantay ka lagi ka. Tara. Uy, asa mo kita ninyo? Aw, kita ka, nakita ko naman tuyo. Saan man tana? Katon! Inyo nga ng lubi. Iyak na lubi. Sa pantana. Lagi na. Ilaw na lubi. Kuha na lubi. Mo ganing kuha na lubi. Nangarita kayo. Mau na bunga kayo. Ano? Indot kayo? Butong na kayo. Gani, sakto kayo. Tara. Sorry, dali akong bilingon. Sama mo ka na. Ambot lang ninyo. Ikay kakat. Ikaw. Ikaw. Ikaw sa yung kanina. Usuda mo sa gulay. Kaya mo ka ng kuha. Oo, di na. Ikay kakat. Kakat. Tara. Kakat. Sa buon sa nakon sa nila. Buha. Pantaro nga. Matanga ka. Ito doon, tara makasakit ka dyan. Ito doon na. Atak, limoy. Kana. Atak, limoy. Kuna ko yun. Sige, kata dyan. Lagi mo sa kalingin. Ayos. Atak mo dyan mo. Tuloy. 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 Kata dyan. Kuna ko yun. Sige, kata dyan. Lagi mo sa kalingin. Kata dyan. Ayos. Atak mo dyan mo. Takpan nanti ka ha. Buwang ka muli si pangawat diri ha. Ha? Kasi ka ba mo? Nagang siyo. Nanagan? Usay magbuhat diri. Kuan, nagkuan ko yun. Naglingkod-lingkod ko diri. Dili ko nausab rin ka na diha. Murag gikan ka sa igbuhan. Ho ka ko. Sakit yung batang. Ato to sa buwan. Murag kayon. Unsa? Ang bunuyo. Ato murag kayon. Dalan. Murag. Sila. Ala, ato sa murag kayon. Mapriso karon. Ano mo kumpresyon nyo? Ang nangawat mo ka. Kuan sila may ano sila nga sila ko nitagiya. Ang tagiya to, sumbos kuha ka na nga survey ang ilang kalubayan. Ayo. Nga naman, wala ka na. Mapriso ka. Ato ta sa barangay, mapriso ka. Ate mga bata ay nangalam ta ko nganon dakpan mo ko.